Karon, nanang man ang pagkaon. Ako'y bahay na niya. Duha ka gravy ako ha, og kanang duha pug ka rice. Kini koy, basin ganahan pug kaani. Turag yung mga buang oh. Jalibi jalibi pa. Impas yung mo sa kuwaron ako oh biyan ang kwarta. Asig sinirok ko eh. Si Bantoy rin mo bahin no. Unang tinatag ni si Rocco. Sa ka rice, sa gravy. Oh, na chicken no. Wala na. Naunsa naman ka. Sus, lami gyud mo piktusan ko. Ihurot gyud ang ipon nimo ba? Tuara galalis ng mga sirok, i-enjoy jud na ninyo yung pagkaon ron. Maggubot yun mo diya ah. Ay, ay, pasag na siya damulag. Taray mo nga oh. Chicken no. Impas gyud ni ron. Hoy, problemtan ko nimo ba? Otro ba ni sa kasiro ko? Try mo ah. Oh, naunsa. Nangao naman mo. Usa, unsaon man ini display ra? Buing, magampo sa ta. Oh, sorry God. Sige na, mag-pray na ta. Close your eyes. Apoy paampo-ampo ng mga devils oh, lami ayo di pakog uy. God bless this food, sila pod, kami pod. Amen! Kain na! Karon kay nangaluya, nakatulog na. Impas mo sa kuha. Eh, nagbaorot ay. Marang sifting tank. Ay, bantura. Buang, bakbang, di ko yun. Kani, impas yung kan si kuya ka. Maigo ka ning kumo ni damulag. Ah, black eye gyud ka. Sakita ko eh. Oh no. Ah, yati ang jikuya ka. Ah. Koy, koy. Ah, sakit ka ang likod ba? Tura na sumbagan. Black eye ginaron. Ako pa gitripan nimo ha. Basi gigamayan ka sa kuha. Di mo tabulagin, numbag na magagalit. Oh, naunsa man ang mata ni mo, koy? Kasi tabulag, sumbag mo kalit. Alangan toy, gibunanan nagkalit ang likod, sakit kayo. Naunsa man si Jikoy nga mamunal man. Sa man yung bataan eh. Ay, putakan, may mga bataan eh, wala manggod. Unsay wala, unsa man nang kahoy diya sa matubangan. Dili ba niya ako agad? Kisa may nagbutangan ni diri. Awa, tripe pa ko ron, di ba? Dungagan yun ang black eye nimo. Sa baan ni mo, koy, mga tug na ta ba? Luma na yung baba diya. Di pa na mao. Dungagan na to ng black eye nimo. As kita sa buhok, uy. Sugid ka mo trip. Hoy, hoy, hoy. Ah. Mo trip ka ha? Tuara, sagpaan na po. Dungagan na sang black eye. Unay tagam nimo, pang trip pa. Isa naman po ni. Ah, ano man ni may? Unsa na ang buga, koy? Awa rin ko na, sagpa niya kalit. Nga gisagpa man ni mo, kin? Buang kayo gikumot akong buhok. Naunsa man si Jikoy nga. Ayaw kami tripe koy. Wala man gud mo gitripan god. Mo tagam ni mo. Iluman ang baba ni mo kay lami imo tug ba? Makatulog pa ba ka ako eh? Hiluma na imong baba ba kay samo kayo. Unsa naman po tripping sa kuha? Ay, kabalo na ko. Ani, paisa ni. Luuyan, Jikoy, uy, impas sa paliba. Unsa man ni? Yati ag trip ay basta kay ko. Ay, ako na po'y natripan no? Yati ka di kuya ka ha. Dumulag, dumulag, dumulag. Kin, kin, kin. Unsa man? Ako na po'y gitripan ni Jikuyo. Basta kay ko. Wala pa gid tagam ning bataa ba. Patagmon ta ni be. Patay yun na si Jikoy ron. Maldito lang ba na si Bantoy. Kuy, kani, gitabangan sa tulo. Impas yun na ron. Ha? Unsa naman pod? Wa pa gid ka tagam ha. Ako na be. Wala pud. Kini pang laso. Ito ba nga naman ko ninyo? Mao na angay nimo pantrip pa. Tara si patata. Patya na lang ko!